nining kagabion. Salamat usab sa inyong pagpadayon sa paglahutay diha sa pagampo o karon aniya na kita sa buhing pulong sa Dios nga atong pagambitan kay dili kita mabuhi no kung naagi sa pan lamang, sa tinapay lamang, sa pagkaon lamang apan ang kinahanglan usab kita sa pulong sa Dios mga igsoon. So nining kagabion atong padayon nga imbitaron ang Balaang Espiritu nga maoy mag-set sa atong mga kasing-kasing gunahuna aron ang ato gayud masinati no ang iyang buhing pulong unsa kini katamis o atong makuha ang mga maayo nga pagtulon-an ug mo'y ma-apply sa atong maayong pagkinabuhi mga igsoon. Magampo ta. Labing gamanan nga Dios among amahan, dalaygon ka sa mga kinabuhi. Salamat o Dios sa mga kalampusan nga imong gipadangat karon ug padayon ka mamuhat sa among pagpadayon Ginoo. Lord, panalangini kami uban ni kami sa imong balaang espiritu. Andama ang among mga kasing-kasing gunahuna sa pagdawat sa imong gayud nga pulong gikan sa Biblia. Ginamit ako nga imong instrumento Ginoo. Uban ni ako, tabangi ako sa imong balaang espiritu ug manalangin ka kanamong tanan Ginoo. Dalaygon ka o Dios sa tanan, ipahiluna ang matag usa kanamo ug bisan ang among mga connection sa internet Ginoo. Dalaygon ka o Dios sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Okay mga igsoon, ang atong paghisgutan karon nagapadayon kita sa Galacia, no? Ani ana kita sa chapter 4. Ang atong paghisgutan karon ana sa chapter 4 sa Galacia, verse 1 to 7 mga igsoon. Ako ning pagabasahon sa RCPB hapon mga igsoon, Bisaya nga version mga igsoon. Sugdan ako, gingon dinhi. Sulat kini ni Apostol Pablo nga gilamdagan sa Balaang Espiritu, no? Ingon dinhi, ang buot kong ipasabot mao kini, samtang bata pa ang anak nga mao'y manununod sa katigayunan sa iyang amahan, sama siya sa usa ka ulipon, bisan kun siya ang tag-iya sa tanan. May mga tawo nga magatiman kaniya ug magdumala sa iyang katigayunan hangtod nga moabot ang panahon nga gitakda sa iyang amahan. Kita usab kaniadto ulipon sa mga gahom nga nagmando sa kalibutan samtang bata pa kita sa espiritu. Apan sa pag-abot na sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak, gipanganak sa tawhanong inahan ug nagkinabuhi siya ilalom sa balaod. Aron pagluwas ni adtong nailalom sa balaod ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Aron sa pagpaila nga kamo iyang mga anak, gipadala sa Dios ang espiritu sa iyang anak nganni sa atong kasing-kasing ang espiritu nga nagtuaw, amahan ko. Busa dili na kamo ulipon kun dili anak na. Ug tungod kay kamo iya ng anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. So mo kana ang pulong sa Dios nga atong pagambitan karon mga igsoon. Amen mga igsoon. Ug ato ning giuluhan og ang naabot sa akong pag tuon kaning word nga labuan ang labaw no. Sa English surpass the superior no? O ang unang punto niini sa dihang bata pa. Labuan ang labaw sa dihang bata pa kay ang gigamit dinhi nga illustration mao man nga bisan ang anak no manununod tag-iya sa tanan no apan sama siya sa ulipon. Under siya sa iyang mga sulugoon mga ulipon ug sa lain pa nga pagka-English under sa under no. Lahi ang mag-atiman o magdumala sa katigayunan nga iyang mapanunod no kay wala pa man siya power o otoridad kay siya bata pa no sa dihang bata pa no labuan pa siya so sa kanato usab no sa simple nga application kita usab kaniadto ulipon sama sa bata sa atong gibasa karon ulipon sa mga gahom sa nagmando mo nang gipasabot slavery ang lain nga kuan ng slavery death no ang contrast niya no or to slavery no contrast niya to freedom or life and death no before Christ came sa dihang wala pa
si Kristo. Episo 2:2, gisunod ninyo ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan ug ang pangulo sa mga kagamahanan diha sa kawanangan. Ang espiritu nga mo'y nagmando sa mga tawo nga misupil sa Dios. Kay lagi huyang pa, kay bata pa sa espiritu, no? Bandage or nakagapos pa, no? O ang mga tao nagagapos pa sa balaod, no? Ang panghunahuna nga mahimo maluwas ang ilang kaugalingon sa ilang paningkamot, no? Nahimo silang ulipon na hinuon bisan sa ilang pagsulay paningkamot nga maluwas apan kapakyasan lang ang ilang naangkon, no? Ug ato pong nasinati nga dili lang ang katawhan ang under sa balaod, under sa iyang, no? Under sa iyang labuan, no? Ang iyang malabuan under siya, no? Kay ngano si Ginoong Hesus bisan sa Dios nagpaubos man siya, under usab siya sa balaod, no? Na tao siya nga Jew, subject po siya nga mosunod sa balaod, no? Sa kalibutan. Nagkinabuhi siya ilalom sa balaod nun, pero mga igsoon, ibahin nato si Ginoong Hesus, no? Kay siya lang ang nagka-fulfilled perfectly, no? Sa balaod, no? Wala gid siya sala. He never sin, mga igsoon. Sa dihang bata pa, labuan sa labaw, ulipon pa, no? Apan diha sa pagkahingkod ng mga igsoon, mo ni kaduha to punto, diha sa pagkahingkod na ang power o otoridad, no? Sa pag-abot ni Ginoong Hesus sa sakto nga panahon, no? Sa iyang paghari, no? Wala na kahimuan ang kalibutanon, no? Ang balaod sa yuta, no? Mausab mga igsoon sa atong kinabuhi sa pag-abot ni Ginoong Hesus sa hustong panahon, no? Atong gibasa kaniya, gipadala sa Dios ang iyang anak, ang perfect timing, dili man, no? Sahay, no? Magaduha-duha ta kaniya, no? Give up ta sa atong paglaom, padayon ta nga magasalig sa Dios sa iyang hukom, magasalig ta nga ang iyang hunahuna og mao gyud ang alang sa atong kayuhan, no? Sama sa atong mga prayer, no? Nga kanus ba kani matubag, kanus ba kani tubagon, apan ang Dios matubag gayud sa hustong panahon. So sa atong gikuan kaniya, apan sa pag-abot sa hustong panahon gipadala sa Dios ang iyang anak, no? Aron pagluwas sa kaulipnan, aron kita mahimong kang mga anak sa Dios. Iya gayud niya very own children, no? Na intimate nga relasyon kaniya. Because of Jesus maka-claim na ta, no? Sa mga angayan nato i-claim, no? Because ni Jesus, no? Dili na ta angayang wa nay rason nga malisang pata sa Dios Ama, no? Sa Dios, no? Kaya ang Dios kan man siya naman siya, iba ka ng word ni the wrath of God, ang kasuko sa Dios ni adtong mga masupilon, niya. Apan tungod ni Ginoong Hesus dili na, wala nay rason nga hadlok malisang pata sa kasuko sa Dios. Wala na tay rason nga mahadlok usab sa kalibutan, no? Kita makaduol nga maisugon ngadto sa iyang presensya. Kay nahibalo ta nga siya mo dawat ka nato ingon nga iyang mga anak. No, welcome kay ta mga igsoon. Ang iyang ang kamatayon ni Ginoong Hesus mahilukat sa atong kalayaan, sa atong pagkaulipon, sa atong pagkamakasala aron dawaton ta diha sa pamilya sa Dios, no? Kung ang sa balaod sa Roma, ang mga sinagop nga anak gikuan na ni sila gigarantiyahan sa tanan legal nga katungod sa kabtangan sa amahan, no? Bisan kung siya kanhi usa ka ulipon di siya matawag nga kuan ra man ka nga anak second class, na pareha lang anak gihapon ang turing, pareha pod ang mapanunod, no? Siya man nagsama sa tanang ubang mga anak, no? Biological man o sinagop man nagsama sa pamilya diha sa iyang amahan, no? Isip sinagop nga mga anak sa Dios, gipaambit kita kang Hesus ug ang tanang katungod, tanang resources sa Dios, no? Isip mga manununod sa Dios, mahimo natong angkunon ang iyang gitagana alang kanato ang atong hingpit nga pagkatao isip iyang mga anak, no? Kita usab nga mga dati nga mga anak sa atong old family nagiwad-an pud tanang katungod didto, no? No, ingana, no, gigamit ang illustration nga pamilya, no? Naa na ta sa pamilya sa Dios, sa unang pamilya sa kalibutan, no?
Roma 8:15 padulong sa 17, kang espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo dili magulipon kaninyo aron kamo mahadlok. Ang maong espiritu maghimo hinuon kaninyo nga mga anak sa Dios. Tungod niini makasangpit na kita sa Dios pinaagi sa pag-ingon, Amahan, amahan ko. Makihiusa ang maong espiritu sa atong espiritu aron pagmatuod nga kita mga anak sa Dios. Okay, mga anak man kita niya, madawat nato ang mga panalangin nga gitagana sa Dios. Madawat nato kini uban kang Kristo. Kay kung magigambit kita sa mga pag-antos, makaambit usab kita sa iyang himaya. So, maangko na to ang tanan, privilege, responsibilities, no? Isip anak diha sa pamilya sa Dios, no? Usa sa privilege nga maangko na to nga kita lead by the Spirit. Sa itong gibasa ganiya sa Galacia, no? Mahimong dili kita kanunay mubati nga kita iya sa Dios ato siyang amahan apan ang balaang espiritu mao'y nahimo natong saksi, mao'y mo kumbiktar ka nato ang iyang presensya sa atong sulod, mao'y magpahinumdom ka nato kung kinsa kita ug mao'y magdasig ka nato sa gugmas sa Dios. Sa Roma 5:5, dili gyud kita pakyason ining paglaom makagibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Amo na ang feeling na nato sa mga igsoon, no? Di man siguro ko iya sa Dios panahon sa mga problema, no? Wa man siguro ang presensya sa Dios nagauban kanako, no? Di man siguro tinuod ang iyang promise nga siya magauban kanako hangtod sa katapusan, dili ko niya biyaan o patalikdan, no? Na inumduman nato mga igsoon ang balang espiritu nga naa sa atong sulod, no? Mao na ang mokumbiktar, mao na ang mapahinumdom kanato kung kinsa ta. Mao na mga igsoon, dasigon ta yana nga mga pamaagi. Dili na kita sama sa ulipon nga mahadlokon, hinuon mga anak na kita sa atong anggalon. So makonek nato kini atong gibasa mahitungod sa doctrine of election, no? Labuan sa labaw. Dati ingani mo ulipon mo, sunod-sunuran mo sa mga buhat sa kaaway, no? Ato makonek siya sa doctrine of election mga igsoon kay kita gihatakda na nga mahimo mga anak sa Dios. Mao na gingon sa Ephesians 1:3-5. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagapanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diya sa atong pagkahiusag kang Kristo. Sa wala pa buhatang kalibutan gipili na kita sa Dios diha kang Kristo aron mahimo kitang balaan ug walay sala sa iyang atubangan. Tungod sa gugma daan ang gitakda sa Dios nga himuon kitang iyang mga anak pinaagi kang Kristo. Mao kini ang iyang kagustuhan, no? Manununod, no? Apan gidumalahan kay lagi bata pa. Sa muna mga igsoon naa na ang pagpili sa Dios nga kita iyang himuon nga mga anak pinaagi kang Kristo apan kay wala pa man kita mahingkod, wala pa matuman, wala pa kita masangyawan, no? Una nga wala pa tay mahimo apan kay lagi bata pa. Pag abot sa hustong panahon gipadala si Jesus, dili man sa iyang panahon sa iyang pag-anha gayud sa New Testament, kundi sa time nga moabot si Kristo sa tagsa-tagsa nato kag kinabuhi magrasyan, makabaton og pagtuo mangkon ang kaluwasan ug mahimong mga anak sa Dios. Mao man ang sigingon sa Juan 1:12. Ang midawat, misalig kang Jesus gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Sa verse 13 dili kini inyong nahimo ka mga anak sa Dios dili sa tawhanong buhat kundi ang Dios mismo mo'y naghimo kaninyong iyang mga anak. Ang Efeso 1:13 niya na dayon, no? Ang balang espiritu mi puyo ug mo'y naghatag kanato og rights nga mahimong mga anak sa Dios. Natay power, natay otoridad, no? Sa sugo ni Ginoong Hesus, no? Gihatag kanako ang tanang otoridad gikan sa langit ug sa yuta, no? Panglakaw kamo, pagsangyaw kamo, no? Sa angayan mga igsoon pamalandungan nato kini, no? Ang pagkadako nga pribilehiyo
tungod kay kita mga anak sa Dios, no? Kita nakigiambit sa dagkong mga bandi isip kaubang mga manununod sa Dios. Ang Dios naghatag na kanato siyang labing maayong mga gasa. Anuman kay ang Dios tanan nga maayong gasa, every good gifts comes from God, no? Una kaning gasa nga ang iyang anak. Kaning iyang anak, no? Ang iyang pililon kay ang anak, pinagkabandi kaniyang anak, pinakapangga kaniyang anak, mo yang gihatag diha nakapakis na ang balaang espiritu nga mo'y mo puyo kanato, ang kapasayloan, mawala ang atong guilt, mawala atong kasuko sa Dios, no? Ug ang kinabuhing dayon o ang daghang pamilya diha sa banay sa Dios, no? Kinsabay maluya dili madasig, no? Nga daghan kag pamilya nga moaga kanimo panahon sa imong kalayahon, panahon sa imong mga problema, pahingon sa imong mga tentasyon. Ayaw lang palayo sa pamilya sa Dios kay mao kana ang gi-design kanato nga tinabangay na ang usag-usa, no? Naatay usag-usa nga kabahin man ta sa lawas sa Dios. So atong challenge mga igsoon, dili ba ta malipay, no? Nga di ba ta malipay kanunay sa atong nadungog karon ug magkinabuhi nga mapasalamaton sa kanunay sa Dios, no? Magkinabuhi nga makapahimuot kaniya sa tanang panahon. Amen mga igsoon, di ba ta ngana atong response, no? We should live like ngana mga igsoon tungod sa pribilehiyo nga atong naangkon, no? Sumala sa gani sa Roma 12 tungod sa dakong kaluoy, no? Dakong paghigugma, dakong grasya sa Dios nga atong itugyan ang atong mga kinabuhi, buhi nga isip halad, buhi makapahimuot sa Dios, no? Mo na ang iyang giila nga tinuod nga pagsimba, no? Mo na mga igsoon ang atong response sa atong na dungog nga mensahe karon mga igsoon. Sa atong konklusyon, no? Adunay lamang na daan, no? Kung kita gipili ng daan sa Dios, no? Sa dihang nag-anam na sa atong pagkatao, bata pa, no? Spiritual, bata pa, no? Ug bisan pa wala pa na tao, bisan ulipon pa, ug wala pa ta diha sa Ginoo, samot na sa ato ng panghimasok na ni Kristo sa atong kinabuhi, pagkahingkod na nato, no? Aduna nay gahom, no? Aduna naa na ang balaang espiritu, ang silyo sa Dios. Timaan nga kita iya na, di mao punay mo tabang nga ma-overcome nato ang mga tentasyon, mga kulayahon nga atong pag-atubangon tungod ni Ginoong Hesus ato kanang naangkon. Kita nahimong anak sa Dios, manununod, no? Iyang gipasaylo naa na ang kinabuhing dayon, no? Kinaunsa-unsa man didto ta sa presensya sa Dios. Na mga igsoon, dili na ta mag duha-duha, pagpanuko, pagduol sa Dios, no? Nang determinado ta sa atong pagduol kaniya diha sa atong mga pag-ampo, pagpangamuyo, kasi motuba gayod labi na sa iyang mga anak nga iyang gikahimutan, no? Amen mga igsoon. Hinaot nga ang atong nadungog karon magresulta kana nga himuon nato ang atong kinabuhi nga kanunay nga halad, atong mga ngabil diha sa pagdaig pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Amen mga igsoon. So kana lang akong mapaambit karon o magampo ta mga igsoon. Labing gamahanan nga Dios, among amahan nga sa langit, salamat kayo Dios sa imong pagpaabot sa imong buhing pulong Lord karon kagabihon nun Lord. Lord, salamat sa mga paglabas nimo Lord sa mga pribilehiyo Lord tungod sa imong pinanggang anak nga si Ginoong Hesus. Lord, salamat nga kami imong mga anak ng mga pribilehiyo among maangkon. Lord, busa Ginoo, dili kami angay mag duha-duha pagduol kanimo kay ikaw among amahan nagaila isab ikaw kanamo nga imong mga anak ug andam ka motabang moatiman mosupply sa among mga panginahanglan. Salamat kay Dios mga Ginoo nga magpabilin nga makanunayon kami malipayon mapasalamaton og makanunayon sa pagduol kanimo diha sa pag-ampo. Lord, himuang matag usa nga napalanginan niining kagabihon karon Ginoo wala kay labyan kanamong tanan. Kini nga among pag-ampo nga pagpasalamat sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.